Deadline sa mga barangay paghatag og kwarta sa COMELEC alang sa barangay elections karong Oktubre 18 na. Demand letter giandam sa COMELEC atol sa pagpangandam sa pagpasaka og kaso batok sa musupak sa balaod. Siyam ka mga armadong tao gidakop sukad sa pagpatuman sa COMELEC gun ban. Usa ka lalaki gipusil patay samtang nanlaba. Ang iyang asawa giatake. Finansya sa masyaw nga swertres nadakpan sa kapulisan. Napulo sa iyang mga sakop na sikop lakip sa usa ka kanhi pulis. Mga outstanding nga argawanon gipasinlunggan sa ilahang lungsod. Siyam na katawo ang nadakpan gumikan sa pagdala og armas human gipatuman ang election gun ban. Jinky Baguio, Sugin Limi. Nadakpan niya itong Sabado sa buntag atol sa COMELEC checkpoint sa SRP Access Road, Barangay Mambaling. Mao sila Enrique Solis ug Jonald Fernandez. Si Solis nakuha og 357 Paltic revolver samtang 5 ka mga bala sa maong armas nakuha gikan kang Fernandez nga mao'y nagmaneho sa motor. Ilang sutaon ang background sa mga dinakpan kung wa ba kini nalambigit sa mga kaso sa tulis. I-check sa ilang background kung kapilitin ba na silang mga grupo sa politika. Ang dinakpan siyang bahin miingon nga wa siya ay plano pagbuhat og dautan. Samtang kagahapon sab sa buntag nadakpan sa Carbon Police Station si Don Magno Forones. Siya gireport sa usa ka concerned citizen nga naghupot og armas. Ano yung mga nagbiktima tingali sa mga previous days? Suki ko na siya sa atong mga operative sa Station 5. Kanang armas sa ako nang daway panipinsa di na tinawag ng nulisay ko. Sa lalawigan sa Subo, 5 ka mga tao gikan sa nagkalain-laing lungsod ang nadakpan nga milapas sa COMELEC gun ban. Usa gikan sa lungsod sa Cordova, San Fernando, Barili, 2 gikan sa lungsod sa Argao ug usa sa Dakbayan sa Mandawi. Matod sa hepe sa CPPO, iyang gimando ang mas hugot pa nga COMELEC checkpoint sa mga kalungsuran. If kanang mga motorcycle riders cannot produce these documents, possibly kaning mga motorsiklo kinahanglan diri sa syudad, gidad dito sa mga layong lugar. Jinky Baguio, News 5. Application alang sa exemption sa election gun ban ang nadawat sa COMELEC Provincial Office hangtod karong adlaw usara ka buok. Ang application gikan sa Close and Security ni Governor Junjun Davide. Samtang ang COMELEC di pabaw nga gikanalan usab nga morenew sa ilang permits kadtong hatagan og police security escorts sa miaging eleksyon sa Mayo. Wala nag-issue bago ang COMELEC. Pero katong resolution sa gun ban before sa May 13, 2013 elections, gi-adapt lang sa COMELEC. So kung kinsa tong allowed to apply for exemption, take note nga apply pa lang, not necessarily nga exempted. Allowed to apply for exemption, mao ra gihapon karon. So katong mga law enforcement agencies ang allowed, pwede mo apply. Karong Oktubre 18 na ang deadline sa mga barangay sa paghatag sa gimando sa balaod nga augmentation fund alang sa barangay elections. Ang COMELEC mo padala sa mga demand letters gumikan sa pagdumili sa pipila ka mga barangays sa paghatag og kwarta. Ryan Sorote, Sugin Limi. Maobligar na ang Commission on Elections sa pagpadala og mga demand letters kung mapakya sa paghatag og augmentation fund ang mga barangay alang sa umaabot nga eleksyon. Mao kini ang usa sa mga giklaro sa baghoay lang nga gi-issue nga COMELEC Resolution 9783 nga gi-issue ni atong September 26. Hangtod karon, daghang gihapong mga barangay sa probinsya ang mibalibot sa paghatag og kwarta nga gimando sa balaod alang sa bari elections tungod sa kakuwang sa pundo. So, daghan kay mga report sa field nga keso wala ko na sila pondo, wala ko na sufficient basis nga nung sila kung ipahatago nana. So the COMELEC and Bank issued resolution number 9783, no, clarifying certain points. Magatubang sa sumbong ang barangay kapitan, mga konsehal o barangay treasurer kung mapakyas ang barangay sa paghatag sa 10,000 pesos nga augmentation fund. Ang kapakyas sa paghatag sa kwarta ngadto sa COMELEC usa ka election offense. Doon na kinisilot nga pagkapriso sud sa usa hangtod sa 6 ka buwan og disqualification sa pagkupot og posisyon sa gobyerno. Karong Oktubre 18 ang deadline sa mga barangay sa paghatag sa 10,000 pesos nga augmentation fund. So manghinaot ta nga dili unta moabot sa kanang punto nga magkinihaay ta kay usa ra man unta atong tumong
is to have a successful, free and honest elections. Kuhaan sa mong kontribusyon ang dugang transportation allowance nga 500 pesos ug honorarium nga 500 ngadto sa mga teachers nga mo'y magsilbi nga Board of Election Inspectors. Ryan Sorote, News 5. 11 ka mga individual nga lumad o dunay dugo nga taga-Argao gihatagan og pasidungog sa kagamhanan sa maong lungsod. Julie Tainar, Sugin Limi. Dinhi sa Secretary Serge Ramondes Sports and Cultural Complex, gipasidunggan ang nagkalain-laing personalidad nga nakahatag og dungog sa lungsod sa Argao. Silang tanan mga lumad nga taga-Argao. Gihatagan og pasidungog si kanhi Chief Justice Hilario Davida Jr. sa Lifetime awardee. Public Service Award may gihatag kang 2nd District Representative Wilfredo Willie Caminero. Si kanhi Sunstar Cebu columnist Clodoaldo Bahitig, former Sunstar Cebu copy consultant Wilfredo Veloso, ug si kanhi Argao Councilor Joaquin Bonoson kinsa gipasilpatay mo ay gihatagan og posthumous award. Lakip nga gipasundungan silang Police Inspector Alejandro Batobalonos ug Engineer Manuel D. isip anak ng Argao awardees. Samtang si Dr. Dulce Flores mo usab ang gipasidunggan isip awardee in Food Technology and Chemistry. Sa natad sa paugnat sa kusog, gipasinunggan silang Neil Ryan Peñoza, Alana Lim, ug ang sakop sa Team Ascals na si Patrick Rachel. Tinguha sa Garbo sa Argao Awards, nga unta mahimong sumbanan ang mga awardees sa tanang Argawanons aron maninguha sila sa bisan unsang pinaagi nga makahatag og dungog sa ilang lungsod kun diin sila nagagikan. Julie Tainar, News 5. Gitapos nga niadtong Sabado sa gabi ang usa ka buwan nga selebrasyon sa Broadcasters Month sa mga sakop sa kapisanan ng broadcasters ng Pilipinas kung KBP Cebu Chapter ubo sa tema nga Facing the Challenges of Time. Gitambungan ang mong culminating activity sa mga miyembro sa broadcast media sa Sugbo gikan sa nagkalain-laing TV ug radio stations. Gipamatud-an sa mga media practitioners nga dili lang sila kutob sa paghatod og balita ngadto sa katawhan, talentado usab sila kung pagrampa, kanta ug sayaw mo ihusgutan. Nahimong highlight sa mong selebrasyon ang pagpanumpa sa mga nakapasar sa KBP accreditation. Gipasalig sa mga mihural nga magpabilin silang ligdong og matinud-anon sa ilang responsibilidad isip tingog sa katilingban. Usa ka pulis sa Carbon gipasangin lang nang hingi sa motorista ang iyang gisita. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sir, na may reklamo, sir. Are dire, dong. Midangop sa News 5 ni adtong Bernes sa gabi si Joseph Amarado, kinsa na nimuyo sa barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay. Gireklamo ni Joseph si P1 Brian Bulungon, kinsa sakop sa Carbon Police Station, usa sa mga mipahigayon og checkpoint dinhi sa Dalan Sansiangco. Ang negasyon na sir, nawa siya sa mirror. Karon pagkuan niya, ako na siyang gipagkuan. Kung sa man, ako lang hatag imong ti-open. Ingon siya nga, sige sir, kay kuan man. Kung sa man gusto mo siya, wag kwarta sir. Lakaw nang adto. Moto nakalakaw siya sir. Wala, nidawat ka sa 100 na akong iyab, saksi siya, akong 100, gibutang na ko sa iyo box, imong gipunit. Ato, ang pulis man yun ta. Dapat, kuan, patas yun ta. Kuan man ta, ikaw mismo nga, wala, isaguton ba na diya ro, na 100 diya, gikumot ako, na ako iyab. Matod ni Joseph, gipangayuan siya og usa ka libo ni P1 Bulungon bugti sa iyang traffic violation. Walay side mirror ang motorsiklo ni Joseph. Kuan niya, ni kuan siya, wala mo ko sir niya. Nakita man siya sa wallet, naagyo niya akong wallet sir. Nani 1,000, naisod kwarta, bagana niya, asa man ang restaurant niya. Nakita man niya 1,000, ingon siya nga, kana na lang 1,000. Mahimo day nang ingana. Ang imong aligasyon sir, nakay katungod sa imong aligasyon. Nasa tubago mo na imong katungod sir. Atol sa panaglalis, kalit lang nga miduol ang uyab sa reklamante. Istukuan man punta niya, ikaw nga ni dawat kag 100 gikan niya. Iyo na admit kay simple kayo. Wanda what? Awa ka ni dawat. Simple kayo. O bisag tanawon pa lang nato sa imong cancer, gikunot na ko 100 bisag ikaw sir. Ditisawan nato. Dili to suborno imo. Dili suborno kay siya man mismo. Dili na hinoon interesadong musangat og reklamo ang manag-uyab apan ilang gipanghinaot nga dili na nihimuon sa pulis o di ba kaha sa ubang pulis ngadto sa mga motorista nga dunay kalapasan sa lagda sa trapiko. Matod sa gireklamong pulis nga bug-at ra kayo ang pasangil sa manag-uyab.
If ever nga doon na siya agrabyado siya sa akong tao, na iyang galigar nga, no, ito nga kuha o kwarta sa iyang U-box. Akong taon da mo willing motubag atong kuan. Kaya hindi ko puminaw doon. Pero iyan ang aligasyon. So far, sir, ipasaylo na ko siya, kuha na ko siya. Ray Pasaporte, News 5.